sa RMN Protection Center, ano kining tulumanon? Handumanan sa kaawit. Ano para siyang kagikaroon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Davao City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Ruel. Mo trabaho ko. Ha? Mo trabaho ka? Unsa man trabaho ang imong sudlan nga igo ka raman ang taong nakagraduate sa elementarya. Ang papas kong amigo nga si Paing mo'y mutabang namo nga makasud mig trabaho. Unsa man sang trabaho adong? Tigpatuktok og manok sa poultry ma. Ikaw, kung nakagraduate ka palang unta bisag sa high school, tingali dili ka mapunta ni anang trabaho nga igo lang magpatuktok og manok. Muna among gisabutan ni Paing ma. Mo trabaho mi para makatigom mi. Ug ang kwarta among gamiton sa pag-eskwela namo. Sige, maamang ka na imong plano. Musugot ko. Pero dong pag-amping bayag yun dito, ha? Tingalig madisgrasya ka, unsaon naman lang. Unsa man, nakakuha na mo og unsaon ninyo sa pagpakaon sa mga manok? Ote. O kinahanglan nga inyo sad nga bantayan ang mga sinakong feeds nga naas bodiga. Mao gyud ni ang inyong timan-an. Bisag unsay madaot ug mawa dinhi sa poultry, inyo ginang tabangan og bayad nakasabot mo? Ote. Paitan itong kanon by Ruel eh. Baho man bugas sa ila gilungag. Unya ni asay isda nila katulsad. Libre man tuod tag pagkaon na ni pero halos dili sad matuon eh. Ha, agwanta lang tabay. Ni asay ito higdaanan nga kanunay lang tang naghingo sa baho sa iti sa manok. Kini araman ta nila pagkatulga sa sud sa poultry. Paitan ito kahimtang ba eh. Unya bay, kasweldo naman kita. Unsa man, sugdan na nato ni og tigom? Ako lang na ni ipadaan mama bay. Sa sunod na tingaling sweldo ko magsugod og tigom para ta maka-eskwela. Imo ni ihurot og padas mo mama bay. Pag sobra sa gamay oy. Ay ako lang ning ihurot oy. Total libre tagkaon din hi. Mamalit lang ta og sudan oy. Gipulaan ako kaon na ilang sudan nga ilang gihatag na to. Mutilaw sa tawag lami-lami oy. Sige, mao man ka. Ako ni kuha og gamay para nga makapalit og sudan. Bay Ruel, bay. Bay, mataw na, bay. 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 Ano ka, bay? Namukaw man ka. Bay, gilungkap ang budigan na gibutangan sa mga sinakong feeds. Ha? Ug ubay-ubay sa mga sinakong feeds ang nangawa, bay. Unsa? Nganong wa man mo makabantay nga gilungkap ang budiga? Nakatuog man gud mi, ma'am. Wa gyud mi makabantay. Saba diha oy. Ing na lang gyud nga mga danghag mo. Kung tarong taong ta mo, nagpuli-puli unta mo katog. Pasaylo alam mi, ma'am. Kasi masaylo, ha? O yung saon naman atong nawa ng mga sinakong mga feeds. Tablaho na lang to. Dili ba nga ato naman ang gisabutan? Sa inyong pagsod sa pagtrabaho nga bisan unsa nga madaot o mawa dinisod sa poultry, inyo ginang bayran? Mga kinahanglan nga inyo tong bayran. Ha? Pila man kabuan nga bayran to namo, te. Ako tong kwintahon kung pila ganin yung mabayran. Og dili mo makadawat sa inyong sweldo hangtod nga inyo tong maimpas ang tanan. Ayun pang habay sa mga kaguol, bay. Makabayad na lagi taan eh. Pangutan na. Kung pila ka kabuan nga magbayad ta atong tanan. Mao na akong pangutana, bay. Nagulang ko nga naghunaw ni mama, bay. Maglaong dito siya nga doon ako ikahatag niyang gamay karong sunod ato sweldo. Pero sao naman lang eh. Paitan itong kahintang ba eh. Gamay pa kitag sweldo. Niya karon pabayron pa ta sa nangawa ng mga sinakong feeds.
Paita gini pobre ta bay. Sa atong kahimtang isamot pa may nuntag noodles kalisod sa mga dato. Bay, Ruel! Bay! Bay, saan ka gadali man ka? Unsa man, nadani mo hangyo si ma'am nga di lang tahot na kuha sa tuswildo karon? Bay, daw tang balita, bay. Ha? Unsa man ang balita, bay? Bay, kining kuan ba? Kanang, bay, kalma lang ha. Ha? Kaya nga naman, bay? Timing kayo, bay. Pag-abot ko sa bahay ni ma'am, may nanawag sa telepono og nagbalita nga. Nga unsa bay, ha? Bay, kining, si mama niyo ba? Na-disgrasya. Usa? Usay na disgrasya sa mama? Mato ni ma'am, nga ang imong iyaan ang nanawag og nabalita nga pahibawon ka nga imong mama nabagaan og motor ug patay na bay. Usa? Dili. Ma! Ma! Anong naitabo mo mo? Nga man? Nana, iyo na lang po sa imong kaguol, Ruel. Bisag doon pa ni maghilak ang imong luha. Di na yun may tabo pa na mabuhi ang imong inahan. Mao nga, bisan og sakit, imo na lang yun dawato na nahitabo sa imong inahan. Ay man ang kadisgrasyang mama. Ay ba siya? Misurrender na sa pulis. O may pasalig siya nga mapayad siya sa tanan natong magasto sa paghaya ni mama nimo ug hangtod siyang pagluto. Ma! Wa gyud mapasol ning tanan. Kining nahitabo karon para nako dako gyung disgrasya. Tingali mao lang kining pagihang nga matapos na kinabuhi sa imong inahan. Pero sakit lang kay nahitabo niya, tiya. Dili ko makatawat nga mamatay si mama sa ingon ini nga paagi. Dili. Nanana, husto na. Bisan palagi hutdo nimo ang tanan nimong luha. Dili lagi mabuhi pang imong inahan. Mao nga dawatan na lang ning tanan. Unya bay, nalubong naman na imong mama. Unsa man mong buhaton ron? Ako may bawa bay. Naibawa mo yun ka. Ngawa ko'y papa. Igipaangkar mas mama. Mo nga hangtod ni kayo na. Wa ko may bawa unsay ako buhat na bay. Na, igo na anak bay, oy. Wa kay mahimo kung magsige ka og gihilak bay. Ang maayo tingali mong buhaton bay, nga magampo kas Ginoo. Karon iya kang katabangan ni imong kahimtang karon. Ginoo? Nihigayo na bay. Nakapangutanan ako sa kong kagalingon kung tinuod ba yung kahat ng ilang gingon nga Ginoo. Bay, Kung tinuod pa nga naa siya. Ganong mitugot man siya nga may tabo ni namo ni mama. Ganos tanang mga tao, kami man yun ang iyang gihatagas na di malas. Dili pa igo, nga nagantos mi si mama sukad sa akong pagkagamay bata. Iya pag yun siya gipatay sa sakit kayong paagi nga kamatayon. Ganong kami man yun ang ginuukas na nagkasakit pa'y. Wala ko sila yung nakita. Kami na lang si mama. dili ko kabasol nimo ana nga usulti ka og imong anak bay. Pero nahibaw ko nga dili ka biyaan sa Ginoo bay. Sige, tabagis ko ng Ginoo, bay. Nangtagan ako pagsaling niya. Wala sa'yo ayo. Wa! Bay Ruel. Diin mo ka bay? May giyadto kong tao nga nangitag trabahante para sa bikiri para sa Mindanao, bay. Ah, kalayo ko na Mindanao. Kung gusto kang mo trabaho og bikiri, na may daghan naa din ni syudad bay. Ay, wa mo sa'yo nang haya diri Cebu City, bay. Ug usa pa sab, gusto ko nga malayo na din ni Cebu. Ano sa ingon, inanay ko makalimtan ang nahitabo namo ni mama.
Unya, unsa man. Wa sila mangita og lain kay magkuyog na lang ta. Ama man, o saramay lang gipangita. Mao ba? Kung mao na, makalagyo na taning kalakiha bay. Ginay mahitabo bay. Amay man ka kay kompleto pa magkasiginikan ng mga igsuon. Ako, wag yun. Doon ang tinuod ko yung mga iyan. Pero maglisod sa kog dangop kay pobre sa kaayo. Mao nga, manikay-sikay lang kog ako bay. Mao na rong adlaw nga mularga mo. Oh bay, mao na ron. Oh, kagamay ko din dani mo sinina bay. Ang mga talong-talong ni nako masinin na ang akong gidabay. Nya unsa man? Wa na gyud ka mawili dinhi sa ato. Magkonsamsag ko din bay nga. Kana ganing among bahay nga akong gipuy-an, dili man na amo. Og to di bay, kung makagayon ka, pananglit og magkakita mo ni Ate Karing, ingnan lang siya nga salamat kaayo, nga iya na lang giimpas nga ang atong dakong utang niya. Sige bay, ako siyang sultihan anak. Pero lain pa ato bay. Kung pananglit mahuwas-huwasan ka na sa imong gibating kagool bay. Balik-balik dinhi sa ato eh. Mingaon biya ko nimo bay. Amigo ko ta. Sakit kaayo nako nga mawa ka bay. Kung mahimo pa lang, dili gyud unta ko musugot nga maadto ka sa layo bay. Kung dato pa lang unta mi, mahimong adto na lang kang puyo sa amo eh. Pero saon nga parehas man sa tang pobre. Mao nga dili ko makatabang nimo bay. Ay, kabala ka bay. Dili sad mahitabo nga malimot ko nimo. Bisan asa ko moabot, dili ko makalimot nga doon ako'y suod nga higala nga si Paing. Sige bay, babay na. Adto na ko. Sa pagkaron, kapina sa usa ka tuig nga nagtrabaho ko diri sa Mindanao. Sa mga adlaw nga milabay, inanay na akong nadawat ang nahitabo sa akong kinabuhi. Pinagi sa akong bag-o mga higala diri sa akong gitrabahoan, ug inanay na usab nga napapas ang akong pagmahay ngadto sa Ginoo. Alang sa akong amigo nga si Paing, sige lang bay, moabot ra gihapon ang adlaw nga magkakita ta. Ug dinhin lang ko kutob, ug daghang salamat sa inyong paghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Mao kita mga higalan kaagi ni Ruel nga taga Davao City. Among kaagi gibata na diwa sa radyo ni Miss Teresa Tirol, Soria, ug kabuhos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap, mga higala ug mga suking tupaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaagi. I-address lang nining tulumanon, han tumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City. Ubeka ipada sa bagong email address rmndrama.hantumanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ako si Dolor. Ginaingon, mas maayo pang magbuhi kog mananap kay mabaligya ko pa. Nung kang magbuhi kog bitin, nga bisag gilawgan ko na, paakon ka pa. Mao kini na itabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Sapa ba ninyo, Bulldog? Brownie! Charcoal! Paghinamagod mo? Miss? Unsay ato nimo? Ngayon mga yuto. Oo, kaayo ko. Kadita, magkuha ko. Daghang salamat. Tagadiin ang kamis. Murag, utas man kayo kang tanawon. Hindi ka pa ko sa Mindanao. Minsa kay kong barko. Mitago ko kinahadlok ko sa akong kapuyo nga makitaan ko. Di na ko mabalik niya. Kaya kong dapat ang darmi. Katapusan niya pag dapat na ako. Wala na ako magwanta. Dapat na ko niya mapatay. Ginoo ko. Unsa man imong sa imong bana? Sobra ka siloso. Bisag kinsa nalakihan nila yung silusan. Gibunog ka niya? Perting mamunog ba na ha? Kining mahimo bang mo hangyo? Anhilang ko nimo. Nagpamahid lang ko. Bisag dili ko nimo suluhan basta magkakaon lang ko. Patkab ka ba sa kang waka ba kailaw, waka ba suwito eh, Dolor? Sahi ra bagod kung ako na ingon anak Ronald. Baka ako naman ba yan ha? Yun siya, mabunog ko na yan bana. Pero, niyo sa kabunog, wag ko kakita. Bitaw no? Hasta po ko. Wa ko'y nakita ang bunok sa iyong lawas.
Gawas lang ng kahugaw niya si Nina. Ay, sagdi na lang. Ang importante nga nakatabang tagtaw. Ay, hala, sorry, naligo na karon. Ano ka to? Tapoy ni mo. Ano tawag, uy? Angay mo po nang ipanghambog kinako man. Kagabayan na. Ka. Kita siya sa kuha na. Believe ko kay Mato magkakas is. Kinahanglan pa ng is. Mag-holding ka. Kay nakikita ko. Ako lang panlawag sa mga iro. Dulor. Salamat, Ronald, ha, kay nilive di ay ka. Sige. Ang mga iro, ha? Lawgi ba yun? Lagi. Ato na ko, Nald. Sige. Tuan Dulor. Ang timon niya. Ay, si Dinya. Nasa bintana. Amo, ni babay pa na ako. Nangisi. Gaga. Pwede kagaga mabayan. Hapon na siguro kumahuman ni Rinald. Sabi lang, Dulor. Take your time niya. Ano di ka mabalik-balik sa is. Ronald, ngano ka? Buwi na, buwang na ka. Buwi. Ronald, uy, naunsa man ka? Yutong man ka. Way kaso. Kuan, nalawagan na ko mga iro. Lain pa ako lawagan ron. Unsa? Sige na. Bye na. Ano naman ka? Ikaw ba? Animal ka ba kayo na ka? Ay, kita mo pagkana, ha? Ikaw pagkana? Tagpawan ka karon na. Ngano ba mo nga murag gipangguto man mong tanan? Gilawagan mo ni Ronald, uwa. Amaw na ba na? Ingon siya yung gilawagan niya ang mga iro. Gipangguto man maayo. Ang dapalawagan na din niya, eh. Ako'y naglawag nila, Dolor. Unsa imong gipakaon nila? Jumbo hotdog. Unsa? Unya, nikaon sila jumbo hotdog. Ni kaon. Lami. Unsa? Gilamian sila sa hotdog. Giganahan. Jumbo gold. Ang mga babayanay. Ngayon hindi magkabantay sa Dulor sa akong chikinini sa liog. Time para good, Ronald. Ngano, Dulor? Chikinini na nga si mong liog. Kinsa nga ro ang nagbutang ni mong chikinini, ha? Si Bulldog. Si Brownie. Ay, si Dinya. Daan pa yun ko? Samtang wa ko, nakigduwa po kagayo. Animal ba rin yung doa, oy? Pamunit na lang mga sinina mo din niya. Layas din eh! Dolor, basagtod sa taka. Buwang kabihana ka? Klaro na kayo yung pagkabitin, oy, din niya. Mas maayo pag magbuhi ko mga mananap, kaya mabaligya ko pa. Pero ikaw, gibuhi ti ka. Ipakaon pati ka. O gipapuyo pati ka din sa mga unya, bitin di ay ka. Gilawgan ka hotdog sa kumbana, mikaon sa kang bitin na kang dako. Hala, uy. Isa mas di mo kaon sa hotdog nga jumbo man. Layas! Layas na din niya! Mao na diha, dali kay kang naluoy atong behan na pero sa iya gibuhat nimo bitin siya. Sos, ako'y giyonog din talong bayhana. Mao ba? Mao ba tiyo? Uy, pero wa kumada. Buang siya. Abi kay, nakakita man siya, nag-ihap na sariyan sa akong duha ka baka. Gitinta lang ko. Wadyo ka madadong. Aw, nadana unta. Pero, dihang gitunulan lang ko 50 pesos. Aw, nilakaw. Nilakaw dito. Nasuko. Oy, porbida. Dulor. Oy, nambana mo ay. Dulor, pasalo ako. Husto na, Ronald. Nakasaka ka na. Dili na kumuhatag pag-chance ni mo. Ay, pagsulti mong duha. Bitaw. Dulor. Husto na lagi, Ronald. Dili ka makasabot. Dili na ko nimo. Day, Wala na may pa ko magtipo nagbalik. bulami pa. Ako timplahan. Hilang! Ako timplahan. Ganahan kang kanon ng imong hotdog, ha? Nga naman makamusulti na ko. Nga gusto man kang kanon ng hotdog nimo. Dako ko respeto ni mo, Dulor. Wa ko katubuhatan ni mo. Pero, kung dawato pinabalik day, sure, magkakuntikas kong hotdog day. Why? Ang siway. Wa na'y lami. Dulor. Bisag nagpakiluoy na kong maayo si Ronald nga pasayloon ako siya. Wag yung ko magpadasay ang pakiluoy. Kay kung maluoy ko, muusab na sad siya.
Nisaan pang buang, nga dili na kuno siya muusab. Dili niya. Naguba ang akong pagsalig sa akong bana. Mao ka kasama ang kaagi ni Dolor, dinining tulumanon. What's the style? Naguba ang pagsalig is style?